Guys, agi ka na to go, nagsamok-samok na po do mo pa pagmatabayan na niya. Lami na dare si muang pisto makinanay hangin. Cute kayog konsa. Cute kayog siling pan. Good morning guys. Ano po to diri sa tindahan ni Mama guys kay tarong mo na ko ning mga wiring sa suga, puro saksak talaga mga akong butang mga switch ba. I-switch na ko tanan nani dito. Tarong na ko mga switch tanan. Puro na saksak ko mga suga sa gawas ni tanan no. Siling pan, suga sa gawa, suga sulos tindahan, puro saksak. Kasi iyok kay itonsis ta sa kurente. Maglabs ta kay para iwas kurente ngayon. Idaon sa natong doon man ka breaker ang gitawag yan. Ang daan na breaker katong sa balay jud man din akong gibutangan og laing breaker sa ubos para sa ubang saksakan pa. Din ako nang i-switch tanan dili na saksak pero magbutang ya po saksakanan guys sa malit mo. Inani na nasaksakanan no. Kay kanang inani dali kay mulo street. Ako ra po ni mga binutang guys. Kay mag-welding ko are mo ko diri magsaksak. Ang akong gilisan og kanang duty na po an. Mag-electrician taron. Electrician taron guys, mag-electrician. Okay. Ilang isang lagi. Sa tutang tangan ni orang, ilang isang lagi natin. All around tali guys, electrician, caregiver. Ipangin mo diha ang breaker daw. Paano nga kayo magkurtin ka? Nag-vlogs mo ko. Kapag mo niya sikandare katong sa balay jud wala kanirang tao na masubos. No. Niya kay gapon nang punik na. Kunik ang si babaw pero dire wala na dire. Patay na ubos na ako gibaw gidawon. Duha din na imong tao sa breaker. Oo. Dahil mo. Ikaw nagtrabaho dia. Kanang guba na. Tandaan. Pwede siya na itong bago guys. Mana na itong sit up guys oh. Ato na lang itap. Ato na lang itap. Na sit up na mga wire. Itap na lang na para tara na itong mugana ba itong gihimo. Ang ibutang bagong saksakan kasi mga lustrid na itong saksakan diya. Kaya mag-welding ko na mo kung magsaksak diya. Kaya may secondary breaker to breaker sa kuan. Pa si Biko yung sa kuan dyan. Ika na nabutang ko secondary breaker. Para mag-welding ko na ikuan. Then ako nag-tap para sa mga kuan guys. Mga suga sa gawa. So siling pa ni Mama. Switch sa suga sa gawas duha rin kanang saksak ay kanang outlet sa siling pana nang butang po akong switch kare ang switch niya kaya di ang pwede i-fix ang siling pan niya kaya naglimpyo di na good matangtang ito rin mga suga akong na wire ang ipulupot kay sayang kay putlon ako rin sang ipulupot di na akong ginana di wala sa saksak di na delikado kanang siling pan isaksak ra na diha then ibton lang og limpyuhan ba matangtang siling pan gamay kay siling pan guys oh. Ang butag siling pan para dili ilimuot diri sa tindahan. Ito na itap guys kaya ron mabaw na to mugana ba. Trabaho kaya ron mabaw ag mugana ba guys. So na itap kadto guys ah. Ako nang gitipan guys ang akong kuan. Ato i-testing ato sa tabunan ng breaker kaya makurintihan niya ta. Testing na ito ni mugana ba itong kuan himo. Diba sige mugana. Imo na gisukod dong pagkuan. Oo. Bawasan ka na ito guys kaya di mo sakto ba. Bawasan na ito guma. Electrician piki
tabunan ta nato ni delikado ni sa kurintiyan ta. Manigurado ta daan. Naka-gloves tag guma kay hindi delikado. Yung tabunan guys. Kaya delikado siya. Kurinti. Hindi siya yung tabunan eh, kaya ito sa ning ano, testing. Be, iwan na ito ba? Gugana ba? On slide. Pandaron na ito ang ceiling fan. Uy, matuyok. Nagsuga sa gawas. Uy, nisiga. Nagsuga diri o. Doon nakabuksan ito dito sa kahoy guys. Huwag diri sa tubangas tindahan. Ay, okay kayo. Hanggang na. Ito lang takloban ng mga kuhan. Ito na yung takloban ng Bitay na ng mga junction box. Napay bagong saksakan guys o. Ang kitauran. Buka na ba kayo na? Okay. Ganaon ta na ito. Bili basig. Buka na. Napay kuhan rin guys. Marina. Buka na tayo. Pwede na mag-electrician. Ato sa pagnon kadyot ni mga pampanda. Kaya ito ning idaon ta. Ito ning isod. Okay. Pagkulo niya. Elektrisyang piki. Tabunan nato. Tabunan din ako guys, di nato. Kaya kurman. Kamo po di ay. Ano lang na nakatunan ta gamay ay. Ano ito nung nagdusi na eh. At isang isarada ni kay ako nagitawag siling pan guys, kaya ron si mama diri magtambay. Di alim mo. Kini siling pan dili di fix ako rang gibutag saksakan lang kay iniglimpyo na ug i-fix din na matangtang. Okay ra ng mga suga kay wag na ko putla kay masayang ang wire. Ako lang gikuan ba. Ako lang gipulupot ang wire tas kay sayang kayo mo upot doon. Ang kamot-kamot guys, kaya nag-gloves mo ko. Hindi ito magkumpiyansa. Pero naka-off naman tong breaker. Kumbaga ako lang ng kuhan. Atong ipuson at atong ihipos ba. Meron nila yung tanawon. Suot sa kuhan, pradila yung tanawon ba. Saradaan na nato pili ugaw tanawon kamo ko guys, mga basic lang, mga inani lang, pero mga pang balay lang guys ba. Kamo ko jutay rapod dili kay dapo. Wamo ko kung eskwela guys, experience rin ako experience dayon, mahilig po mananaw sa kuhan, mananaw sa YouTube. Anong makat-on ko. Basta mahilig mangulikot guys, makat-on dito guys. Bultay para dili lain tanawon di buwag sa ba. Gawang Pinoy. Original sa Pinoy. Hinitan.
cable tie ra kay nakahanging man wala may kuan. Ato liktag cable tie. Tingin kay para-paraan lang ba para ma. O si okay tayo. May ito ko nung iunog balik kung mandar pag mga symbol sa on. Oh, pandan na siya. Suga sa gawas. Turo guys, ay dako kayong suga to ito sa kahoy. Kani suga ni diri sa tubangas tindahan. Di na lang na dihay pasigad yung kato na lang ang dako. Pwede na. Hindi ko siya kaya. Pizzeria. Anggi. Ako mo kuning gikode dito. Ay trabaho ko. Pizzeria dia, tagnoy bira. Itigaran dag pizzeria. Kitong hawak ko. Hangin mo lebih sa gamay raw. Arang cute ah. Wala na saksak, awarin ikuan ito. Wala na nagsaksak-saksak dito guys, gigi wala tanan. Bisik saksak lang saksak. Igsaksak niya simba ko di ba masudanan makurintihan no kamo. Nang ginana. Kanang outlet na guys, ako nagituyo gilisan akong nindot kay anam ko magsaksak sa welding god. Guys, muna nga akong gilisan ng outlet na nindot. Inani naman sa unaw. So no, nalustrid na dugay na pa ako po ng mga hinimo ora. Nalustrid na dugay. Ang gilisan. Pwede na ni. Guys, agikan na to go, nagsamok-samok na po do mo pa pagmatabayan na niya. Lami na daray si mo ang pisto makinanay hangin. Cute kayo konsa. Cute kayo siling pan. Nanay hangin. Kapanuhot good kayo. Hindi kayo ra. Wag halok Limuol. Ana lang kadiya, ingon lemon ta. Ako magtambayan sa una sa ako pa'y naninda. Kaso lang agahang giputang dani nga lingkuranan katong kuwan kuti. Pwede higdaan sa. Ayahay na dari si muhang kuan mapisto di nakalimutan. Nang magtugtog. Kuyawa. Ganing di ka mao ka magkabit-kabit pa. Mga basic lang may kabalo man ko. Mahilig mo muting-tingkod niya. Experience po nung kasama-sama ko sa hayog kanang kuan sa una. Dayon mahilig po ko mananaw sa YouTube. Oh, di ba? Nagamit na ako. Oh. Ako rin nagtawdan ng breaker na sa guys. Secondary breaker. Kikatong sa taas. Kaya mag-welding ko anam ko na magsaksak diya. Mag-welding ko na ako'y buhaton sa gawas ana ko magsaksak. Una akong gilisag kinana nasaksakan ng universal ba kanang kuan guys opsente nangubag ang mata. Sa kinatulog. Oh. Tsa, napahiyom pa kuno. Nangubag dig matag mato. Muna ni man ako asa ang kuan kanang Phillips screw wanay motubag kay natulog naman di ay wala may tig abot sa atong gamit paita. Wala lalay. Napay gidugdog si mama daring pan. May biskuit. Yung kalinga to So, mislide ko na sa mama. Ha? Kalinga to sa cellphone eh. Oh, ay wala na. Itago ra na. Kaon ni slide po sa mama ni dahang si Chiria. Bawal na chiryo. So lang masama musikal si Chiria kay uso karog sakit sa pato. Masama gyud ka na watay kapalit, masama kayo. Masama gid. Masama gyud. Bisag na pa kay ipalit. Kung mani mo dyan ni mong iwasan dyan ni mong si Chiria. Kay mo ni makadaot sa imong kidney. O pwede ba mo kaon pero usahay ra di. Di permi. Na, gibaw niya pwede man makaon pero usahay ra di lang permi. Oo. Kamo ka man si mo ang lawas yung magkasakit. Wa kay dagang kwarta. Mutimo tanan dai na gutom na mo dai. Ano bag digang mata? Ngubag ang mata sa Ano bagkay? pag kinatulog. Na makaidog na silhig lagi dia. Nagkalat pa diri kaya. Akong gipangkuan kay nalagi gitrabaho lagi diri mo sa gilid do. Naglamig ang tubig, pila ko ka oras na to. Alas
kuan ko naligo alas 8. Wala na yung sila dito. Si tulog ka oras na kahangko. Wala may kikatulog guys ah. Diya, maghapon to, napudso sinawat ra nga di kumay bladaning kay tanga. Pa-BP jud kinahanglan kada bulan mo pa-BP. Naglamit pa magaang tuog karon. High blood ka na. Siguro sa vitamins siguro. Sa vitamins na? Manggay, di man ka tas. Sa vitamins. Sa vitamins ra ni guys, naglamig ang tuog. Adyo ba? Ajo pero naninda atong ko ano? Naninda nga atong naghanap ko doon. Patay ginan siyang mama. Nagabol ka mo ay pangatag na. Naghanap ko. May duha ray gipapalit, ingon sa daghanin ko nakuha. Lala. Dili na si mama mabuntang gani kay naa si Jay Kondare. Oh. Na kirumbos nga gamay. Di magutong. Di maglipas. Eh, Ngayon na ta. nga na ta. Lumuri siya. Ang tarungan guys kay napuling ko. Kasi nang tarungan kay nahulog na malagay. Hindi pangiktan. Yusab mo ninyo ay nakakumunta ng gipuan. Gilansang na yun ako. Ato ni isa nga nato nang ibalik ang atong gipangtangtang kay kasabaan ta sa kaliya. Ay. Ari ko. Ah. Mali man dukdukan pa inong kamot. Ubus man. Kirim pikas na po guys. Ito yung balik nito. Sa panta sa country. Management. Khusus na gamay kayo. Ano na may. Saan siya? Sabit guys kay sa pantas tagiya. Okay, nangingabot ra bata diri. Tulog-tulog. Ipusa na. Eh po sa muna yung kampo guys oh. Harap ng buhay sa. 600 gra. Sa sandig pa kuno. Pwede mo guna ihigda. Asa pagigda na dagang ka ipamutang nimo uy. Ako ba ng tindahan imo na tindahan ikaw rin namutang ana. Kana ba? Oh, Ako rin yung pasangin lang na. sira din na diha.